Hi po. Ang akong video karon bahin kini sa umaabot nato nga barangay eleksyon. Ako ni siyang gihimo kay aron ma-entertain mo, ha? Aron malingaw pod mo. Kini ako ra po ning kinumpos para sa ato ani nga tanan ni makarelate magining mga kuan ani kaning mga kandidato, mga tao kitang tanan gud makarelate magyud ani kay mo magini buhaton sa mga kandidato, mo po ni buhaton sa mga botante, ha? Hinaot nga masabtan ninyo kay kini lingaw-lingaw ra gud ni dalang tinuod. Gitik-gitik ba? Ha? Ha? Good luck sa inyong pagpaminaw, pagtanaw sa akong video. Gitik-gitik gamay, takilid-takilid gamay. Ana ra gud? Gitik-gitik aron muagik-ik. Maran! Ang kandidato sige nagsuroy-suroy, nangita sa iyang mga botante. Ang mga leader tutropong naning kamot, aron mo daop ang ilahang manok. What? Ang kandidato sa eleksyon, naning kamot mo barog mo pahiyom aron iboto. What? Ang kandidato sa eleksyon, naning kamot mo barog mo pahiyom aron iboto.